Yeah. Alright. So karon wala tay biyahe mga kamax. Bali magtortoro sa ta diri sa ako ang barangay mga kamax. Sa to ang Pinoy-anan bitaw. Kumusta din nyo diha mga kamax? Kusog bang hangin din sa inyo? Karon kay na bagyo daw mga kamax no. So karon adlaw Domingo no. Dinata karon sa to ang probinsya. So magtortoro sa ta diri mga kamax mintras wala pa tay biyahe. Adto ta sa dapin sa dagat mga kamax atong susihon ang tuan. Kung unsa kadako ng bawod karon. Di ba? Alright. So mo din mo ang barangay diri mga kamax. So sa barangay Santa Cruz Ronda. So shout out sa mga to ang mga subscribers diri no taga Ronda. Nakita mga subscribers diri taga Ronda mga kamax, mga Maxim Riders. Alright, so what's up? What's up? What's up? Ano dire? So arito dire sa dapin sa baybay mga kamax. Bali mga kamax, na dire ang kuan ang usa sa mga nag-supply bitaw og bango sa carbon. Ano siya dire off? Alright, talagang bawd. Sa una mga kamax, nag-COVID no, grabe katahan tao mga ligo dire mga kamax. Muna ang kahimtang dire no sa tuang barangay. Muna ang daplin sa baybayon mga kamax. Andin ka na diha nga area mga kamax. Muna diha ang mga kuan ang mga usa sa mga nag-supply og bangus diha sa may carbon area no. Muna dire ang sana siya dira? Bangusan. At dire sa may tumoy. Grabe ka dagong bawod mga kamax. Alright. So may gani kay dili kay dagong dagat karon no. Tanawa dire. Grabe ka kusog sa hangin mga kamax. Pero so ato ta sa area mga kamax kung katong bitang sa una ron katong pag-COVID bitaw mga kamax nga Baha Beach katong usa sa mga gidayo bitaw sa mga tao diri sa mo ang barangay mga kamax. So sa una no sa wala pa to ang bagyong audit mga kamax, dili ni siya ingon ani mga kamax ang itsura. Tan-aw niyo mga lubi di ba nga photo lang mga lubi. So nindot pa kini diri sa una mga kamax, daghang pa ni siya mga kahoy diri. So tara ato adton mga kamax katong gidayo sa una bitaw katong beach sa una nga tong sa panahon sa COVID bitaw katong daghan pa yung mga ligo. Hello. Lingawan nila mga kamax. So tara ato adton dito katong usa sa mga pinakasikat nga beach diri sa una. Grabe ka kusog nga hangin diri mga kamax. So kumusta ato ang mga Maxim Rider nga kaubanan diha sa may syudad no nga gabiyahe bay gapon, pero sa ingon aron mga kamax abi ninyo. Ingon aron gani nga panahon mga kamax na kung magbiyahe mo grabe ka kadagan nga booking pag inaron nga sitwasyon no. Nang 101 bitaw. Grabe booking mga kamax. Unsa man niya to ang cellphone holder grabe man siya kasaba, magsingin man siya tarong-tarong. At kabaw na kung saan siya diskarte para di mo tingog. Ay, hindi mo gyapon. Hello. Sabag gyapon na to ang cellphone holder. Siya bangana na to siya plastiko sunod no para di siya magsaba. Bisa siya uyog.
Dili gyapon. Marag ana ra gina siya mga kamax. Kasi gig tingog. Bali atong gamit karon na camera mga kamax is katong pagyapon atong gipalit no na bag-o nga O6 S60. Then naka-on ato stabilizer. Then naka-wide ang settings ini mga kamax. So mo ni siya nga lugar mga kamax sa unang panahon, katong nag-COVID na basta katong kuan bitaw katong mga tao nga katong basta katong naunsa naman ta ani oy. Na siyang beach sa una katong gitaw og Kasadya Beach. Sabi siya at Baha Beach day Baha. So usa ni siya sa mga pinakasikat nga beach sa una no. Katong after sa COVID mga kamax, grabe kadaghan tao nga mga ligo diri nga area. And then sa una, sa wala pa to niabot ang katong bagyong Odette. So puni grabe ka lubi unta diri mga kamax. So karon itong nakita no mga punuan na lang sa lubi. Grabe oh. Grabe sa bawod mga kamax. So ayan, aga pa nang aligo diri oh. Bisan og tugnaw. Muna siya ang gitawag sa una og Baha Beach. Sa una nakaligo mi diri mga kamax sa uban sa ko mga trabaho dira sa may kuan no sila Dongski. Ito mga kauban to mga friends na to sa una sa to mga ka-workmate na to. Pag mudak man dagat mga kamax abot ni diri mga kamax sa bali mao ni siyang agi diri oh. Mao ni siyang agi sa bawd. So maabot diri ang dagat mga kamax. So pag diri na lang ka, diri ra katamba niya, dito taman ang dagat. So pag diri ra kalapit, so nana siya sa mga tapa ilok or tapa hawak ba depende nimo kung taas ba ka or nubo. Basta pag diri nga side, pag sa ako lang nga height, tapa ilok na ni diri nga side mga kamax. So pag maabot na ka diha dapita, grabe na siya kalang pagdakong dagat. Wa na nag-uwa na sad. Pero bisan pa man og kuan mga kamax no, bisan og kanang nahuman ang bagyo pero daghan gyapon mga ligo diri dapita mga kamax. Pero dili na gid pareha sa una mga kamax nga puno gid diri sa mga motorcycle sa una oh. Nga sakyanan. And then kani mga tent diri mga kamax is sa una, pabangan pa to sa una mga kamax tag 200 per kuan per tent yeah, with table and chairs. 200 ba to? 150 ba? So atong suro yun diri sa tumoy mga kamax. Nasa diri mga kuan mga usa sa mga pinakasikat nga resorts private private resorts. Nalimot ko pag unsa tay pangalan ni diri dapita. So mao na siya dapita nga resort mga kamax. So dead end na lang. So balik na lang ta. Alright, napta na tag-uwan. Kakusog sa uwan. Mangita tagkapasilungan mga kamax. Balik ta diri, balik ta. Word, napta tag-uwan. Diri ta, pasilong ta diri. Alright. Grabe ka sa bawod mga kamax. Oh. Muna yung sitwasyon diri sa may Baha area mga kamax. Santa Cruz Ronda. Murag ka din uwan ang mga nga style mga kamax. Ato pa na yung usang adlaw sigig uwan. Tungkod anong epekto sa bagyo no. Grabe bawod mga kamax oh. Sarap maligo mga kamax. Yan. Dahan kayo po nang aligo mga kamax oh. Pero hala ka diha. Grabe ka kusog sa hangin mga kamax. Karon naga po nang aligo mga kamax pero gamay na lang sila mga kamax. Sa unang mga kamax pag adlong Domingo diri nga area so grabe to kadaghan sa unang mga ligo. Taga lain nga lugar mga kamax. Din nga dapita. So puno gini siya diri sa mga motorcycle sa una katong after sa COVID. Kato ang mga tao pwede na makagawas-gawas.
Katubi tong panahon mga kamax nga ni uso ang mga tanom sa tuang balay. Katong halos tanang mga tao bitaw nga nagatima ng mga tanom. Moto nga tayo mga kamax nga grabe ka daghang tao diri sa pita. Mo ni ang gitawag og Baha Beach. Pero lo tangtangin nila trapal di aron dinay puso nila. Karon nato nakita mga kamax mga puno as lubi na lang nga bilin mga kamax tungod atong pagbagyo sa una. Nangatumba. Uba nga putol. Oh grabe ka kusog sa akin. Yoy salisi man dapita. Mura og wala magini undang uwan mga kamax sa karon maginahinay lang ta mga kamax. Kaya basi maabot na dako nga uwan dire. So wala ra tayo ringkot ani. Kaning area dire sa unang panahon mga kamax, balay sementeryo ni siya dire sa unang panahon mga kamax. Mano siya oh. Napay mga pantiyo na habilin dire mga kamax. Siguro mga 90s pa ni dire. Nga sementeryo dara oh, mga pila na lang kabuok na kuan, na habilin nga mga lapida. So wala na to siya dito. Kasama sa ani ako ang cellphone holder mga kamax. Kakasagsawan. Lang nag-harvest sila og bangus dire oh. Grabe kahitak. Bagorap di hugas ako ang motor mga kamax niya karon nato na kita magtamak aning ko ano kanang hitak-hitak nga kuan magianan. Kabantay mo na mga kamax kada pag human tog hugas sa tong motor din giuwan na sad. Tulo. Isa to, manok. Ay pangiro na nakatangag pa sila kuan. Manok siguro to. So mga to mga kamax, dire lang taman mga kamax ay ang amua di ara dire. Mo ni amua dire nga area mga kamax, dire sa may probinsya, mo ni amua ang balay dire. Grabe sa kahitak. Alright. So thank you mga kamax ha. May kain abot naman ta. So dire na lang kita taman. So bye.